Hello guys! Basta lang yun eh. Silang. 666 siguro to. Hello guys, this is Eric Hilot of Vigo City. Double also with our Philippines. Welcome to my traditional Filipino hilot with healing. Hello po sa inyo, God bless po sa inyo. Shout out sa mga viewer, love you guys. Ngayong hapon ma'am, nung sa matang pamati, Ang mga likod, yung laylay. sakit likod, laylay, Pigil. Nala lang. Ako number one good ka. ilakadlaw naman na. Taod na nila. Sila ka sila. Mga pinanakaman siya. Max, Kamotor, ayaw na po. nagmotor mo ko. Tapos, Wala siguro ka ng kapoy na kayo ba? Kanina number one ako sa laylay. laylay, sakit laylay. Wala bangon. Banwood, saya ma. Pero mag-drive din ko laylay. Ako dali. Sa'yo pa? Wala, magmotor Si lang. Gasino, Gasino mo gano'n. Gasino mo kamot. Gasino. Nagabasa ka hapang gabi? Hindi man talagsa lang. Pero sa una, sa bata-bata Sa una. pa, maog yun. Kanay ni kulay sa balay, mahagot ang sa dili nga magimasa, hatbat, bunag, ligo, Maog yun. bawal siya. Bawal din mo lang. Yan O naman na yan, siya lagi, tawag pas mo iguang sa na. kusog. Dahil sa'yo maigo, kasagaran dugay. Kasagaran dugay. Itong nag-40. Depende po sa kondisyon sa ta, bro. Maningil din na siya. Sige, manigit. Maroon mo, naging 9 years ito ako tindera. Tapos ako sa panahon na nga, ano na din siguro. Ang basa di ka sa una. Basta, oy, Nicole, di ba kalikayan? Kaya mga kagmatoy pa. Sa dalaga pa, dili. Hindi tayo. Dire na karoon. Ang sapag yan? Wala na. Ngayon nakabalo ka sa kuha. Sa Facebook. Magkulang. At taod-taod naman kaya kaya nagatamay mo kadras at tayo dito sa Oo. Gao sa kuan sa nang before kanto ba? Tinda. Sa Rinda. Oo. Kadungdong niya. Hindi pa lagi karon kay mura na lagi time ari na. Di kasagaran di pagod man ka nang kaya pa. Oh, kaya pa. Karon di na mura. Unya na lang kung naon sa trabaho ana, maging natural man na. Tama ang puna no. Karon na nang labas sa daan ko sa dito. Ya buat trabaho na ko. Sige, sige. So siguro ko kakita, marami mo siguro itong nag-comment ka dito. Pwede pa pahilot karon na reply ko. Oh, Kung ako ka siguro ato, wala gyapon. wala no. Kay dito ra maka sa Sige, messenger. nag-text po ko sa kuan Messenger naman na to. 0970. Ako yung 0970 dito sa inyong page. 0970 sa telas number. Pero sa wakas 105 kato na last. Oh, kato nang imong listen. Kung nisin ko. Oh, kato 0980. Huwag mo na yung pagmamahal ko. Lagi mo ganahan atong ikatulon ako no. Bisa lang kapaan ng to. Ayo oy. Di sayang. Dili ko ano ko. Nana dito na chat na dito speakers. Sige, sige. Asa kinyo balay ma'am? Sa Malita dito sa Malita. Oh, Asa na pis Malita? sa Barangay Budila. Ay layo po no. Nalanggit na ko naman ko estudyante good. Sige, ayan guys, shout out sa taga Malita, Davao Occidental. No? Oh, hello sa inyo sa mga taga Malita. Labi na sa mga suki diya sa Malita, daghan na nagamit na nga mga taga Malita daw sila. No? Si Ma'am Dere atong tabangan nga maayo yan pamatis kalawasan. No, kay dugay-dugay na gyud yung pamatis kalawasan. No, siyempre, ito ba na sa pag-ampo sa Ginoo? No? Kaya ganina pag anak na ko wala sa mutando. Anak ko, sir. Anak ko. Sir no, anak ko. Okay, dapat mo sanong ka. Nga kay mali di akong pangutanan din no, hindi mo di mag-ampo sa Ginoo niya kay nagsulod siguro niya. Maudili niya ang Ginoo. Ano? Dili ang Nag-aasa pa siya. Ayan. wala na lang pag kaya mo ba man God? Dili man God si Jesus Christ ang God. Spirit lang. Yung spirit ng Kanang gidebato nga the Father of God, the Lord Father. Mas mo to'y la nga wala makita. Which is mo po di ang Father. Mo man na siya. lain mo gusto dito. Pero tinuod jud kay makita man nato na gini siya mangan. Ya sa una hantod karon mo ro gid ang gulang jud siya. Selected lang po ni siya nga ano ba. Pero ana lang kaya nanain mo sa konsi. Ana lang no so tabangan nato nga mamaayo si Ma'am. Tinanhira man si Ma'am diri nga mamaayo. Maura man na no. Siyempre tanang nga mo do order eh. Kasi nga makikita atong aturang yung panorte.
Wala to hati. Dito pwede magdebate. Inyuhan na. Dito pwede. Sa kuara tong opinion. No? Sa kuara man na. So, ano lang sa tanong nga mo doon doon. Tabangan na itong maayo. Labanan sa pagkampo sa Ginoo. Ano? Kutob sa itong may mo. Tabangan na mo nga mamaayo. Ayan. Kaya kung ganama mo makikiprince ko, ano kay Facebook, Eric Hilot ang Binisaya. Tuago dito ang ako ang makita niyo dito 50 ka klaseng ginapamatis kalawasan, pwede na to ayuhon mo, no? Sakit sa tao o sakit sa dili tao. Dari mo sabot ana sa sakitan na siya, no? Namo gyud magsakit nga dili sa tao. Ana lang. Yes, siyempre shout out sa mga viewers, sa mga subscribers na hapit na gyud may mo 2,500 plus. So maraming salamat po. Yung suporta sa ko ang top 5 countries viewers. Kung ako 5 ka country nga nagasuporta sa ko. Top 5 ba? Shout out, thank you so much Saudi Arabia, India, United States, Indonesia, Philippines. Siyempre number 1 pasalamat sa Pilipinas, number 1. Kung sa lahat ng mga OFW, I love you guys. So please subscribe, click lang notification bell para updating sa inyo. Upload mo tagad, like, comment, and share. Ayan. So mag-ilat ako guys. Shout out mo sa taga Malita, Davao Occidental. Love you guys. Bisang asas kalibutan nga nagapalo sa kuha. Ayan. So musugot ako guys. Pero gamay ko mo. Gamay lang. Gamay ko to. Okay na kada? Napot mo, Jim? Wala yan. Ano, kabantay ko. Naniagi mo to. Ito ang silingan. Maribot ang matod dito siya. Ang kumain, maging matod. No? Hindi naman nato ang migutan no? Ang kalbid yan, ikutan. Sabi sa inyo, I'm sure, dito yung migutan ng lool. Kaagi inyo, laboy. Idala po ka maminaw yan. Sure. Tagkan lang, no? Oo, maganda mo. Sige, sound so. Wow. Malenta kayo ng sound siya. Kapag sa kanas ng hilot. Tapos na yun. Alam mo, gabihin mo. Dari kami. Ha? Ito? Sige, tinatahan mo. Berlin, hindi yan. Ha? Berlin. Berlin. Oh. Great, akas mo makulong. Great, nagito. Sorry. Ha? Ano ba naman?
Ay, pamata. Great for doon, na-post biya siya. May nakita ko ang mangkot. Nyata ko balik cake sa ulan. Diya. Ikaw? Tagaan mo? Kadaw, hindi ko ba sa Oo, gata. Amo man dito, no? Yung pagkagabi, diretso na ta. Kapila ka nang gamay-gamay? 200? 500? Kung na may good gamay, nga, may tripon. Gusto na aba, no? Kaya may blue, no? Lima blue. Masari, tripon. Yung makaon, ano ba mga dito makaon? Ay, ikan ito. Daghan na makaising. Hello! Happy anniversary! Happy anniversary! Happy anniversary! Mag-unsa man ka? Mag-unsa man ka diha? Ha? Asa di ay? Uli dito mamuli niya. Ayawan niya kayo. Dahil pag-ubukay. Ito mamuli niya. Ayawan ko ako. Heart ko man. Kanang maglisod ang ginawa sa pungaw sa pinaka-number 1 dyan kaso singot Ano uga ba lang. klase nga? Pero kaya pinaka-number 1 na singot uga, singot uga. Para maiwasan po, utang kag towel, may kaduha, Sanay ko diha. kung lisod usahay di po nga butas, magbubang. Kung dahil sa ka-off itlog o manok. O tanang hayop kung ay tiil, mulipad o maplay, ha? Kung po nga butas. Tapos liting demo. Anak. Ha? Wala yung anak. Ano na eh? O, minsan. Yung isa man anniversary. Anak. Iyang anak ng anniversary. Siya man. So, ito mag-anniversary, magpakuan. Ano di ang kitara? Ay, nag-chat si Ria. Nagkakuan. Ano lang? Kuya, unsay mo chat? Unsay mo chat? Nagsirit ko, nag-chat daw ka. Oo, ikaw asa. Nag-chat daw ka. Ganun pa lagi naabot. Okay, di man ako ma-open kaya nag-live man si Eric. Ang isa ni Atlas rin kaya di magpaampo. Dali kali terakhir wala mo pa. Ikan letra Kalit nag-Atlas. decision Interview na kung sila. Atlas rin. Di siya paampo. dili na lang. Sabi na ko may nga dili lang ko pa video sir. Sabi na ko. 666 daw. Yan. Ayun. Ay daghan pa ko customer, may ngon ko matay sir. Kaya kay mo ba? Daghang mo sulod, pasulod ko dito. Kaya medyo luag ko sa na na. Yeah, basta naman ka. Basta naman ka diha, wala kayo hanga. Yan. Yan, ininit na umanan. Huwag mo na kung buntag.
Iyang kuan. Tambal. 4 hours na. Ada si Dindia. Kan sobrang wa ko kita asa na ro. Nag-bike ba? Bukan na nag-bike ba? Nakita man siya asa daw si Chloe. Ha? Namin kayo, no? Nakita siya asa si Chloe. Ni ko, "Kuha sila, ni uli na." Namin nanay mo ginhawa na ba? Sana di ay. Ay, kalam. Abi na kung nara si Jean. Maligo pa yan, no? Kaya nag-ugma, bawal ha? Tiyagawan mo diya ro. Very good po tayo. Sa imo ko sa Ha? Lalagyan ko lang ako dito. Ano naman ito to? Lami na kayo ng paminaw. Dili lang sakit sa likod, pwede na pati ginhawa. Tawa na siya basta itlog na siya anon. Yung pinuwan ko yung bakit. Papabaya na matay. Kaya sa Itlog na panggabi. Matay sa? Nagbuntag bigyan na siya kao. Sa ares. Sa ako lang yung analyze sa mga kung ano na magbalik sa ginhawa o nag-atake ano, sa tunod sa ano. Sirkulasyon lang na. Yes, wala siya sa dugo. Dugo lang na siya. Yan, baraba. Pag kungot ang na, wala na. Papa na gina. Sino ginawa? Kasagaran na sigarilyo inom kung naka. Wala man akong papalo na yan. Sa pagkaon. Among ko lang. Ano to? Dili ba po tanan ito sa pagkaon punta. Ano to? Tapos, sa uga, nadipin, daghan sa rason. Muda ato ka nung bangus siya. Ang tanan isda nga nay kaliskis bawal na siya kay mutaas atong uric. Pag mutaas ang uric na to, atong dugo matulog. Ha? Isda nga kaliskis. Sabi na gud si pasayan o limango ha. Wala ako ka nang buot ako. Basta ko kuyawan. Mag-action siya, tagaw na rin dali. Para mabungkag. Ganun na paramdam, dili tong kusog na kayo. Kanang paramdam, kanang mana nindot kay sayo pa. Dili to, dili. Matay mo nga, naglakaw ta, tayo. Na. Ang lagi nga na, ato may bukid. Yun ang rin ito nakasaya. Ang balay na dito. Mininglo tanan na rin. Paano? Dili ko siya kalasan. Iyara ng lanlanon, initawag siyang kanton. Naunsa na orasan na ni Udto na yung taong na alauna, alas 12 yun dyan, may tato na uli. Ito mo na kapahilot. At kaya Wala na, nalangan si Luli. patay college siya. Ginawa sa gistarong. Ginawa. Tanay. Kung madun nato ikakuhan, nagkitantan na. Siya pa rin Lumalaw pa yung ka. Ingat-ingat ko, di ang suhan. basta mapukan. Ngayon mo lang, hangyo. Yun tayo pinili din mo yan. Intero. Pagkara ko naman was-was eh. Daay ko sa itong was-wasan. Daay ko. Anak lang.